the style? Pagdumot style! Timan ilang kini. Ngayon abot sa panahon sa panudya. Pangitaon ko yun ikaw. Ug watas-watason ko ang imong kasing-kasing nga nagtago ni ng dughan mong maliputon. Palami style. Ibayon ko ikaw. Ihatag ko kanimo ang langit. Ipaya ko. Kasilag style. Gigasilagan ko ikaw. Magkalimtanay na lang ta. Ganit ako gusto makita ang laki pag imong nino. Lisod ng papalikod ang baha. Paigon sa bukid. What's the style? Mga sugilanon nga matapos matag-adlaw. Sa mga nagkalain-laing hitabo sa kinabuhi sa tao. Mga hitabo nga dili gayud makalimtan. Kay nasulat naman sa lapyahan sa panahon. Nga bisan ang mga dagkong balod dili gayud makabanlas sa mga lama sandumanan nga dili mahimong makalimtan. What's the style? Gidalit sa Ariman Production Center. What's the style? Ako si Diana. Ginaingon, lipay kaayo ka samtang gidaot ko nimo sa uban. Pero malas lang ka kay balingbing ang imong gisultihan kay sila kanako mitukan. Next time tarunga puglibak kanang way sagol bakak. Mao ni ang nahitabo sa akong kinabuhi nga di na ko mahimong mahikalimtan. Oh, girl, kumusta man yung OFW, ha? Okay ra, kapoy kay nakatime og istrikta nga amo pero dako man pug sweldo, okay ra. Unya nga akong lubong. Lubong? Pasalubong ba? Naaoy, syempre wa ti ka kalimti bayot. Pero unya na kay mo pahuway sa kukay na jet lag pagid ko ay. Wala no jet lag. Sus, may draghapon ang tawag anang Diana, oy. Usag din lang, maid, kay mi asenso man. Dako na ilang bahay. Dako na ang ilang tindahan ug bugasan. Pero ang puhunan, taler. Unsa? Yes, Jana. Mo na gi-chick-chick ni Ariela. Hala no? Pero, sagilan na siya, oy. Bahala na si siya, bayot. Ay, sa una pa man siyang suya ni mo, ay. Manong masuya man siya, nga pobre naman ni. Ang angkay mi asin sumangka, asin og suka, ang sudahan maun sa. Hala, in taon, ay ka na tungod sa akong pagpaningkamot, in taon itul. Ay, sa dili ba ito mapadayon sa atong mga chik-chik, no? Hay, manay ako pa sa lubong, day, wa lagi ni mag-donal. Kuhaan ang usa ka paper bag nga naingan nimo. Ya kanang usa na asayngan kang Ariela na ha. Huh? Ya kanang usa kang Shy na. Uy, ataga to ni mong librek. Librek ba? Libak kirakon! Para iya mo na itol, ihatag lang na palihog. Mana? Imo na! Ako ni? Imo na, Wow, thank you, to. Dugay ka nakatingog. Sus, plistik kay kaday plistik. Payot buang. Kasi mo ang gingong plastic, ha? Sila! Ato mga silingin. Abi na ko, ako'y plastic. Mga silingan! Nakabantay mo? Wanay gawas-gawas silang balay? Ano di ay? Si Diana? Ay, nakabantay, oy. Abi na ko, ako rin nakabantay. Ano di ay shy? Hoy, pasig mauwaw, nga maklaro ng iyang tiyan. Jo. Nak, gawas-gawas pud, uy. Sorry ba? Na, okay ra ko dinis ato maoy kay di kas og kwarta. Ang ako ba?
Nga deserve man pud nimo nga malingaw ka. Kay dito kas abroad kapoy be kay ka. Nagpa-maid ka baya dito taon. Mas palabiyon pa na ako nga magpundo sa bahay, ma. Okay, ragod kay ko din eh. Pahimus lang sa dako ang higayon, nga makapahuway ug makarelax ko. Kay dito sa abroad, sige na kong lihok dito. Limpyo dire, limpyo dito. Kumpra dire, kumpra dito. Gikapoy, kung lakaw-lakaw dito, ma. Mao nang i-enjoy na lang na ako nga akong pag-relax-relax karon. Unsa bayet? Mauna gisulti ni Shay. Nga nung wanay gawas-gawas sila si Diana, kay mauwaw ug mahadlok nga makita ng sa mga silingan nga dako na iyang tiyan. Ikaw ba baglaki palang ka? Kaya di bang ka bayot og tingog? Nga nung magutaon? Nga nung inana bilang sulti? Kay pangutan ako kay. Kay? Kay pamabdusan ko no siya sa amo nga Arabo. Abaro, aprobida, no? So, ito lagi siya. Ug tinuod ba kahana? Oy. Kristiyana. Forbida, no? Ikaw ba? Wa ka masuhito ng siya, day. Ha? Buhato na ng tanaro, mabati ang image ng Diana. Kay, suya man kina siyang Janagot. Unsay suy? Suya, gisulti na ako, gisuy pag hindi mo. Dugoon, dyan ka mayuta ka, oy. Sa suy ba? Suya lagi, suya! Di man, kasta taon madag, sultian, oy. Di ni mahem, sa? Sultian ako jumigan, eh. Pasag din na siya, uy. Pasag din na si Shy. Iahapot na. Sulti, Miss True, Davey. Ang true nga. Yes, Jumiga. Oh. Ang truth, dili ko buntis. Still virgin. O dili na angay pang confront nako si Shy kay bisag tinud-o nako siya. Basig manglipag kung siya sa kauwaw ug mapriso pa siya kay ako siyang ikiha. Hilas, nakalarg ka lang sa gawas, nagpamit. Pero mura na diyog si kinsang dato ang amukiha. Excuse me, ma'am. Asa ang bahay nila ni Diana? Kinsa man ka? Ako si Roy, ma'am, ang driver ni Master Lucho. Kinsang Lucho? Nasa susa sa kenan, ma'am. Kanang nakapark ba? Kanang porlon? Kana? Ay, sorry, ma'am. Dili na porlon, kundi limousine. Sakyanan sa mga dato. Si Master Lucho ani karon sa Pilipinas. Kay gustong pakaslan si Ma'am Diana. Si Master Lucho mo ay usas pinakadatong Arabo. Di na ba maid si Ma'am Diana? Ha? Maid lang ang iyang pakaslan? Hala, pakal magmayo niya, pakal magmayo. Alam mo kauwaw, ha? Kay matod pa niya na pagbusog, magmayo. Hala, hugiti has tanging bangag sa inyong ilong, ha? Pagtagbaw magmayo kaon, di ha, karon. Karon ra ko nun, eh. Kay, pero doon na pa ko na kumbiralain, kasal ni Diana, og ni Master Lucho. Uy, Idol. Kay. Kita kas akong nakita. Kita, oy. Ha? Nagdapag plastic o mga kanahan, dahil. Dali atong duulo ng kanahan. Okay. Balutin mo ako sa hiwagan ng iyong pagmamahal. Hayaan mong matakpan ang kinatumpog, ang kinabukasan at tagumpay. Uy! Kamu na itol? Itol? Itol slope tinong kanina, premo. Ano kasi, oy? Yun di mo nga, no? Ang ugis litsos baboy mo taong gibalot na unsawang kaoy. Ibalik na sa may sakay. Bagag face, ni mo. Huwag ka mauwawa na, ha? Kaon ka na, yan, butos pagyug ka. Bida, nagdapag yung kag plastic. Dako pag yung plastic. Plastic! Plastic mo niya! Plastic!
Putoson! Dugay ka na abot ang imong gilabay ang litson pero sakit. Ha? O kay batasan na? Gilabay ko rin mong litson doon. Ano ba nagkapayana ka, ha? Thank you for accepting me as your husband to be Diana. Roy, let's go back to hotel. Come on. Bye, Diana. And I love you. You're welcome, Lucho. And I love you too. Yeah. Excuse me. Diana, gibugno ko si mong amigang bayot. Hello, Lucho. Lucio. I'm Lucho, madam, not Lucio. Abi na kang Lucio. Come on, Roy. Lucio, why you marry this girl, the Ayoy Diana? She is not virgin man anymore. Shay, naunsa man ka, Shay, uy. May nung mahibaws, Lucio, oy, nga di naka-virgin. Di ta ka mapasaylo na imong gibuhat, Shay, ha? Mag-atubang ta susgado. Ikihata kang animala ka. Lucho. Maog yun dito. Oh. Apa ni Diana ang nag-sold off sa iyang gown? Gwapa dyan. Nilutaw og maayo ang kanindo sa iyang lawas. Ug nisamot siya kagwapa. O sa botag yung kasay. Ani Jai. Kang Diana. Jai nagigay siya. Unsa ganitong soy ito? Ayag ay. Bida. Kabata ba ni Moy? Gelsimber naman ka. Slowly. I need you, Diana. I love you. And I need you too. You're a virgin. I love you more. Saday? Nag-isi? Buak paningit? Bunutos bamboday? Puro papel dahi, pumida, no? Naglisod si Lucho Bayot kay hugot pa kuno kaayo. Hugot di ay day? Ay, nasayop yun. Patakal yung sulti siya. Nga di na ka berhen. Mao gani nga nagpa-examine gid ko. Niadto jud kog doktor, una ko nagpahilabot kan Lucho aron mauwawan gid si Shay. Ikihamang gid nako siya aron mutagam siya siyang pagkahilabtanon og pagkalibakira. Perting hilak og nagluhod-luhod si Shay nga nangayo og pasaylo kay mapriso man gid siya sa pagpataka niyag sulti nga di nako virgin. Aw giatras na lang sad nako ang pagkihan niya oy kay naluoy na po si Lucho kang Shay. Maugat naman kasama ang kaagi ni Diana dinhining tulumanon. What's the style? Giatras ang kiha style. Kini moong sugilanon gisuwat ni Cecil Daniusos Cabrera dalit sa RMN Drama.